katungod sa katauhan nga masayod sa impormasyon sa mga butang nga gihangyo sa publiko, kinahanglan nga pag-ailhon, pagsulod sa mga opisyal nga mga record o sa mga dokumento o papel nga may kalabutan sa opisyal nga mga aksyon, mga transaksyon o mga desisyon, ingon man sa mga datos sa pagpanukiduki sa gobyerno nga gigamit nga basihan sa pagpalambo sa palisiya, kinahanglan igahatag ngadto sa lungsuranon pinasubay sa mga limitasyon nga gikalatid sa balaod. Article 3, Section 7 sa 1987 Philippine Constitution. Fearless but fair commentary. Fair commentary. A no-holds-barred discussion of hot issues. Discussion of hot issues. Kuskos Batikos. Magandang unang isyo. Programa nga walay kahadlukan. Batas og sakto nga magpresentar sa kamatuoran. Anomalia, upaga, kahiwian. Kuskos Batikos. Ibulgar sa radio. Aron basayran sa tanan. Kansang singgit sa katawhan. Sa dugay nga panahon. Kausaban. Kuskos Batikos. Ang tumo. Tinuod nga serbisyo publiko. Kuskos Batikos. Ang pagbibigay boses sa katotohanan at paglilingkod sa bayan. Di lahat ng pagkakataon, katapat ay karangalan, pabuya o medalya, kadalasan. Bala. Stop Media Killings. Paalala at pagdamay mula sa RMN. Kasama mo. Tatak RMN. Efestulam, kontrafaktum, nonvalid, nilamilam, argumentum. Huwag kay mahimo sa pagigbatok sa kamatuoran. Kung dili mong mahimo, mawala mong pagiguyon sa kamatuoran. Tatak RMN. Yan ang mga binati na itong ating pabinaw. Welcome din itong pagpanag-uban sa programang RMN Kuskos Batikos. Kuskos Batikos. Tatak RMN. Adlaw karon nga Biyernes, petsa 31 sa bulan sa Hulyo tuig 2020. Holiday. National holiday mga kasama. Idil Adha. Happy Idil Adha. Sobra happy Eid Mubarak. Mga binati nato ang ating paminaw sa mga igsoon na mga Muslim. Assalamu alaikum. Warak matulahi na wa barakato na mga pagari. Tatak RMN. Sa tanan-tanan nato di ang magigsunan ng mga Muslim, ha. Og syempre sa mga tigpaminawan gikan sa mga sikbit nato ng mga probinsya, gikan sa may Sambuanga Sibugay, Sambuanga del Sur, Misamis Occidental, og usab sa may Negros Oriental na Region 7, mga igsoon, and of course ato ang pinalangga nga probinsya ang Sambuanga del Norte nga gilangkuban sa duha ka syudad ang dipolog og dapitan og sa Kotob sa mabustong pagsibya nga mga kalungsuran. Welcome kamo dinhi. Bilog kita mabati o makita live via Facebook sa DXDR Dasa Rebin Dipolog. Og madungog usab ninyo sa 981 sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. Og usab sa 94.1 sa IFM Dipolog. Kuskos Batikos. Batikos. Tatak RMN. Sa ngalan sa serbisyo publiko, kininyong pobreng alagad sa kanginan, Radyo Man Mark Andoy Bakruya. Mark Bakruya. Way lipod-lipod nga komentaryo. Hintog na pag-analisar sa mga issues. Kuskos Batikos. Kuskos Batikos. Tatak RMN. Alas 8:12 hatod garanto sa Vitron Vitamins Plus Iron, ha. Atong Vitron Vitamins Plus Iron nasa sa mga butika o mga parmasya doon sa mga lugar. Pagbaga nagkaon, pagbaga nagkatulog o pang palantib sa panghuna-huna, mao na ang Vitron Vitamins Plus Iron. Nabuday Wonder Herbal Oil o Wonder Coffee. Pero sa pagkaroon, hurot atong Wonder Coffee, ha. Wa pa tayo stock sa Wonder Coffee. Wonder Oil na, ah. Na nasa sa mga butika po, o dito sa may Dipolog City, o sa mga kasikbit po ng mga kalungsuran. And of course, dito po sa DXDR, pwede po mo nga makapalit sa ato ang Wonder Oil. Sa mga mahilig mabuhi kahiyupan sa masababoy, kanding karabaw, isda, uban ba gamitin po sa Animal Vita? Atong Animal Vita, doon na electrolytes, amino acid, anong dali, mudako. Ang inyong kahiyupan sa masababoy, kanding karabaw, isda, gamitin sa Animal Vita. Kuskos Batikos. Kuskos Batikos. Batikos. Tatak RMN. Laban sa pinihig ang katungod. Mark Bakruya. Okay.
Sa tuwing lisgutanan, karong adlawa, ato ibarayad bagisgot ang may kalabutan lagi sa motion to quash kagahapon nga itong naputol. Ang diskusyon, and of course, sa nagkataas nga kaso sa COVID-19, maabot na sa 89,374. Tatak RMN. Onya, murag questionably lang gihapon. Ang ilang mga dita, mga binati na ito ang ating paminaw. Hikay mo nang for only one day, muabot halos 73% ang nakarecover sa sakit nga COVID-19. Tatak RMN. First time in the history, mga igsoon, sa COVID-19 diri sa nasod sa Pilipinas. Grabe no, di pa basta-basta. Sulod lamang sa usa ka adlaw nakarecover ang 36 kapin ka mga individual sa COVID-19. O niya, sulod lamang po sa suma total po sa kaso sa COVID-19 sa tibuok Pilipinas, muabot po sa 73% ang nakarecover sa COVID-19. Tatak RMN. Og, atensyon! Barangay Istaka. Atensyon, Barangay Kapitan Banga. Aduna ko noy padayon diha nga medyo sugal-sugal sa Braha. Partikular sa may Katipunan Street. Luyog sa Minteryo. Oy, doon naman sa balay din ni Kapitan Banga tingali. Palihog tagtanaw diha, Kapitan. Okay, matod pa nga wala kunoy mga mas. O niya, kabalo man ta nga dili sa ta karon mag magduol-duol. Magdugulay. So dapat ato sang imintinar ang ato ang 1 meter nga panaglagyuay. At Barangay Istaka, attention kamo diha. Tatak RMN. Kuskos Batikos. And of course, sa may Dapitan City, kumusta to ang gobyerno diha sa Dapitan City? Kay naapoy mga reklamo diha nga matod pa. Adunay mga manguli nga mga LSI nga dili muhatag og acceptance letter or acceptance certificate ang dakbayan sa Dapitan. Tatak RMN. Mayor Rosalina Halosos, attention. And of course, imuhang mga gisaligan diha nga kinsay tigriles, mga barangay official, nganong dili man muhatag. Kung tinuod man gali ang maong pasangil, nga di ka ba muhatag og certificate of acceptance sa mga manguli nga mga LSI gikan sa mga lain nga lugar. Ay mo pagyaya diha. Tatak RMN. Manalipod sa mga kamus o dinaw-daw, Mark Macruya. So karong adlaw ipadayon ato pagisgot sa motion to quash kagahapon ato maning gidiscuss pero ato dali lang ato lang dalion ha. Ang pagdiscuss nani sa motion to quash kay mao maning gyud ang nahimo pod nga pagpagawas pod ni Judge Rene Dondoyano. Actually dili man ato madiscuss gyud ang kaso or kaning sulod gyud sa kaso nga gipasangil bato kang First District Congressman, former Congressman Sid Frederick Halosos kay posible nga maigo ta sa gitawag nga sub judice, which is ang sub judice. Once nga ang usa ka kaso gali nagdagan pa na diya sa korte or aduna pa gihimo nga mga hearing, dili ka pwede nga mag-discuss in public. Prohibit na siya sa mag-discuss in public mga binati na itong ating paminaw ang kaso. So ang ato lang ang mga legality, ginagmay ang mga legality do dili man ta lawyer by profession, but we have to admit nga tingali ito pong makaya tingali no. Sa pag-discuss ang motion to quash kay kuwara man siya basic rambugin na siya nga murag role or balaod nun sa nasod sa Pilipinas mga igsoon. Tatak RMN. So ang motion to quash under sa ito ang role 117 mo na siya diha na nasa sa criminal procedure. So ito mga kuwana mga criminology students suito ni sila ane pero napoy uban ana sige lang sa loob nga mag motion to quash ta, motion to quash na nasa mga criminology ng mga estudyante. Naman na sa law nila. Nag-low one man tingali na. Kung ako masayo. So, ingon ana. Pero ang uban, iupod kasabot kung unsa ng motion to quash. Ang kanabong quash good is, kung ano ba, murag i-invalid or himoon nga pagitaan ni mo o kaning pamaagi. Kung unsa'y bikil sa usa ka waran nga ipasaka bato kanimo. So, at any time before entering mga igsoon sa kanibitong play, kanibitong mag-play ka or whether not guilty or guilty, mga igsoon, mao na siya diha, pwede na makasulod ang motion to quash. Which is, ang kuan mangod, in other words, kuan ba, sa dili pa ang arraignment. Sa dili pa ang arraignment di ay, kaya itong pagdungog diya sa kaso, nga people of the Philippines versus the accused.
mga igsoon. So kanang people of the Philippines is nagrepresent ana is ang judge. Ang judge nagrepresent sa tanang katawhan sa nasod sa Pilipinas versus accused. So mao na siya dayon ay criminal case number unsay kaso. So diha ibutang dayon ang mahitabo ana. Basahan na siya diha. Mao ni ang sulod sa warrant or sulod sa kaso. Pangutan-on dayon siya or pangutan-on dayon sa judge ang accused. What is your plea? So moingon ang kuan ani ang kining accused moingon siya nga not guilty or guilty. So mao na iyang pwede matubag. So kung not guilty siya, so kinahanglan pa na niya nga awayon diha sa korte. Kung guilty po, so magdepende na gyapon sa desisyon or sa pag rebuttal diha sa kaso sa korte. So iyon na siya. So kanus pwede ang motion to quash? At any time before entering the plea, the accused may be moved to quash the complaint. Complaint or information. So dili ka pwede nga kung nag-arraignment na, niya mao pag file mo kuan. So dili na siya. Ano man, ana man diha ang gitawag nato nga pag-defend. Sa imong kaugalingon. Mga binati nato nga tigpaminaw. So ingon ana lang. So mga grounds ana kinahanglan nga that the facts charged do not constitute an offense. Or the court trying the case has no jurisdiction over the offense charge. So muna itong ika-discuss kagahapon din ang unsa may form of quash, kinahanglan nga. Pwede rin mo isulat or pwede rin mo nga pirmahan po din mo or imuha ba kang counsel o di ba kaha, kinahanglan nga it must specify its factual and legal grounds mga igsoon. Tatak RMN. Di ba? So na mga pangutan na nga can the court dismiss the case based on the grounds that are not alleged in the motion to quash? So the general rule is no. Ano man, the court cannot consider any ground other than those stated in the motion to quash. So di man sila mo consider. So pananglit, ang accused mo file sa motion to quash an information of the ground that he was in the as when the crime charge was committed, should the motion be granted ba? So ang mahitabo ana, ang court is the motion should be denied. Oh, kung pananglit bitaw ang accused ning file siya og kaning motion to quash. So sa kay information nga na ground unya when the crime charge was committed ingon ana makuan ba magranted ba so dili ano man the accused is already making a defense. So mo lagi na tong gikaingon nga dili sila basta-basta maka kuan na kay ngaruman ning depensa naman siya. Or the matter of defense are generally not ground for a motion to quash. This should presented at the trial. Tatak RMN. So maorak yan na siya ang mga kwan. Pero sa pagpasayon nga pagpasabot ang motion to quash mga igsoon ha. Sa to ang mga estudyante, labigyan sa to mga estudyante karon diha nga nag-eskwela sa criminology. Ang pagpasayon lang anak na bitaw ang usa ka usa lugar ani nga mga kaso pananglit. Naamoy sa tong example kagahapon nga kung naamoy bikil na daan, naamoy bikil. Pananglit sa mag-asawa lang at para mas dali masabtan, namoy bikil dayon usa sa mga bikil niyo is pananglit kinibitaw niyo pag-away kinibitaw ang matawag nato nga pagpangabit. So mao na siya ang himuon dayon siyempre pasakag kaso ang asawa hangtod nga nadutlan ang usa ka bana sa iyang kuan gay nangabit lagi daw pagka resulta ana once nga makuan na mapasakaan ang kaso dayon pagkahuman naacquit pag yon ang kaso. Na-acquit na ang kaso, na-dismiss, pananglit mga igsoon. So, ang mahitabo ana, dili na pwede siya human sa mga 4 years to 6 years, gibalik na pagpasaka sa asawa, kay mo, nanapod siya nakitaan. So, the same gyapon nga kaso, dili gina sa pwede nga naman, maigo na siya sa gitawag na to nga double jeopardy. So, kung ang pareha nga kaso, gipasaka ka ni Adto, din na-acquit, din gipasaka na po din magbalik, so, dili na siya pwede nga naman makuan sa double jeopardy. So ang mahitabo ana aron nga dili nakamahasol ikaw nga accused mga binati nato kadtong paminaw pananglit ikaw moy accused so pangitaan mog bikil ang kaso nga gibasaka pag usab sa imuhang asawa. So kun unsa ang bikil diha nga makita sa iyang gibasaka nga kaso so mo toy pwede nimong gamiton para nga maka motion to quash ka. So unsa nang motion to quash? Ang motion to quash is kun unsay bikil nga naa diha sa iyang gibasaka nga kaso or matawag nato nga gibalik niya. So mo to'y pwede nimo nga i-counter para nga pwede ma-recall or ma-deferment or madugay or wag tangon or walaon ang maong nga kaso sa pagpasaka mga binati na ito nga digpaminaw. So sa itong example, nga pananglit, kagahapon, itong giingon nga pananglit, yun ane,
nagsabot mo nga magkita mo sa usa ka lugar, within that hour dapat karon nga oras sa magkita ta, alas 9 magkita ta. Pag abot sa alas 9 wala gid mo nagkita. Oh, nahabtan na lang alas 11. So nasuko kaayo ang imong ang usa ka individual nga nagkikita si Mr. B. Anya kay si Mr. A so wala nakita. Susuko siya, so makaingon rin siya nga scammer kang dako. Adi ka kasaligan. Magpasaka ako kaso kanimo. Diba, ang mahitabo ana, dili na siya pwede magamit sa usa ka individual. Nga naman, wala man tayo legal basis nga asa man na nimo makita or mga seksyon or mga balaod na kung di ka magpakita within that hour, pwede na ka mapasaka o kaso. So kung mauna yung gibutang dito sa iyang gihatag nga reklamo or affidavit, so pwede din mo gamiton. Pwede din mo i-question. Imong i-question, nga naman nga kana imong gihimo nga kaso bato kanako nga wala man ta, di man to na mabasa bisan asa nga mga konstitusyon diri sa nasod sa Pilipinas or sa balaod nga giba nahimong balaod diri sa Pilipinas. So mo na himuan nimo og pangitag bikin. Ang motion to quash is the remedy of the accused. Mo na siya ang remedy niya nga pwede nga pamaagi. Pero mao lagi na kung nahitabo na ang arraignment, dili na siya pwede ma-apply ang motion to quash. Tatak RMN. So ana lang atong pagpasabot para pod nga mas klaro ba para sa inyo ha. Kay namo gyud uban nga sige lang isugod nga among motion to quash ta. Mag-discuss din sa mga eskulahan, motion to quash, pero wala nalang sabdan. So, nana lang, sa laktod yung pag-istura, in short, mga binati na ito, katibay minaw, pinaka-sayon yung pagpasabot is kung unsay bikil nga iyang gipasaka, diya, pwede mo i-question. Pwede mo i-question or i-counter aron nga ang usakawaran nga gipagawas, makuan siya, ma-recall or i-recall, yung anay magod, padanglit, ang usaka judge, pagawas siya o kining warrant. So, pagawas siya sa warrant, i-question na siya, tanawon niya, so pag tanawon niya rito, wala may probable cause, wala may business man siya nga warrant. So, ayang mahitabo na, magpagawas siya ang motion to quash, nga naman, para i-recall niya ang usa ka warrant. So, yun na ba, kung wala mga probable cause, muna yung mahitabo. Mga binati na ito ang ating paminaw, para po nga sa pagpasayon. O niya, wala nagpasabot, kung nag-motion to quash ka, dili na pwede ma-serve ang warrant. Ma-serve niya po ang warrant, anak, kaya dili na siya ground ang pagsilbi sa warrant kung naka-file lang ka ang motion to quash. Wala na nagpasabot nga, naka-file lang ka motion to quash, dili na isilbi ang warrant sa quash. Isilbi gyapon na siya. Nga naman, dili siya mahimong ground. Mga binati na ito nga digpaminaw. So, mauna siya. Pero ang sa mga kuwan na ito, daghan mong lusot good ang balaod good. So, kung maayo imong atorne, mas maayo kay dali ka makalusot. So, daghan kayo mga spilling lang, na yung mga spilling lang ang mga sayop diya sa warrant, pwede man na mo i-question. Ano naman, nakulang naman. Ingon na, daghan kaayo nga pwede nimo kalutsan. Ingon ana lang mga binati na ito nga tigpaminaw. So, kanahan, ana sa Roll 117 sa ito ang criminal procedure sa nasod sa Pilipinas. Ganit, napan na sa mga konstitusyon na ito, sa mga sa itong revised penal code, sa kodigo penal. Kanibit itong book number 1 o book number 2. So, kompleto na diha, naanatanan. So, sa karon, sa ito nangkikaingon, di na ito madiscuss o mapalauman. Doon na tayo mga information nga man nakuha, but off the record lang. Kaya ito, ginagapadayon pa ang maunga kaso. Mga binati na ito. Sa itong kikon, kaya masig maigo ito sa sub judice. Sub judice is a Latin word which is, which mean, nga under a judge. So the judge ang adunay jurisdiction sa pag-trial. Dili ta mahimo nga judge, diri sa kahanginan, dili na ito i-engage ang trial by media. Sagdahin ang umanhi ang mga anchor or mga komentarista na sobra pa sila sa mga judge. Kung maigo na sila sa sub judice, pasin sila ang magtingkagol sa prisuan. Tatak RMN. Laban sa pinihig ang katungod. Mark Macruya. Kuskos Batikos. Sadang sa laing bahin usab mga binati na ito katigpaminaw, ang kuan ha, ang ato ang kaso karon sa COVID-19 dire. Miabot na sa kuan ha, sa 89,374,000 ka mga kaso sa COVID-19. Human nga napunan kini og 3,524. Bad news ya. Okay, napunan og 3,524 bad news. Pero ang good news kay wala nakaabot og 4,000. Tatak RMN. Mara ba na i-dipinsa ni Harry Roque? Wala, good news, kaya wag abot o kuan. Happy tata na abot o 90,000. 22 ang active, no? So, ang mahitabo, mga good-anay, good. Mura bitaw, questionably, bugay, no? Sa last July 29, ang kaso, may abot o 85,486.
Ang namatay, 1,962. Ang nakarecover, 26,996. Ang active, 56,528. Pagka July, kung, June to, June 29. Pagka July 29 at 30. O, kagahapon, ano na yung kaso nga, 3,954. Halaka. O, pagdaghan kayo, ang new cases na siya. Okay, sa miagi is 1,874 man sa last month. Sa katapusan nga adlaw, kunya ang confirm is 89,374 na pod karon kagahapon. Unya naka-recover ana ana sa 65,564. Tatak RMN. Grabe ro, imagine. Sa usa lamang kaadlaw mga binati nato nga tigpaminaw. Ah, sa usa lamang kaadlaw nakatala og 73% nga naka-recover sa kaso sa COVID-19. Di mabasa-basta ang nasod sa Pilipinas. Kuskos Batikos. Kuskos Batikos. Batikos. Ah, kumpara sa uban nga nasod nga mga dato, ang ilang recovery to dugay kayo tagpila lang. Ang atoa dire, sulod lamang sa usa ka adlaw naka-recover ang 73% sa COVID-19. Tatak RMN. Halaka. Kuskos Batikos. Kuskos Batikos. Batikos. Ah, yun sa man eh. Yun sa man eh pagpamaagi nila. Kung moingon sila nga daghan ang naka-recover sa COVID-19 sa nasod sa Pilipinas, nganong daghan man kayo mga ospital sa nasod sa Pilipinas ang nangapuno na sa mga pasyente sa COVID-19. O, diba? O niya, moingon pa yun, gani, ang sa Kauluhang Manila, pinagi sa ni Mayor Isko Moreno, usa sa mga ospital ito ipasira niya at tungod sa kadaghan nga COVID-19 o sa mga frontliners nga nagpositive sa COVID-19. Oh, di na halos di na masulod pero mudawat daw gihapon sila kana mga tabanguno na kayo nga mga tawo. Pero kung mild lang diha or kanang dili lang kayo ingon nga grabe imong sakit, so dili ka madawat. Ah, pangitan lang na yung ospital. Oh, unya. Naunsa na man ta Department of Health? Ah, kun ingon mo naka-recover ang halos 73% kagahapong adlaw. Ay, buta talaga 30% kay kuan man. Ah, katunga lang. Oh, 73% katunga lang atong ikuan. Kung ingon ana kadaghan ana ka recover. Nganong asta mang punuas sa mga ospital karon dire sa nasod sa Pilipinas tungod sa kaso sa COVID-19. Sige na tubagan ninyo be. Tatak RMN. Oh, giunsa man ninyo? Masig mo ingon mo nga nana po'y glitch nga pila ka mga oras ang ato ang data diha sa online. Kuskos Batikos. Kuskos Batikos. Batikos. Ha? Ni kuana ba ni artist ba si kuana ni? Si Doke. Ikaw Mr. Doke. May ba mo resign na lang ka dahil sa mong katungdanan? Ha? Kay gahatag ra ka o kalibog sa katawang Pilipino. Tatak RMN. Makruya. Makruya. Kike mo usak adlaw, grabe na ka-recover pagadaghan. Unya ang mga balita diha ang mga hospital na nga puno. Naunsa man na diay? Ha, basig mga espiritu ra na or mga o sa giunsa man na pag magic sa atong taga Department of Health kano? Oh, puno ang mga isolation area, daghan ang mga napuno. Basig nagpositive kagahapong adlaw, pagkakarong adlaw, nauli an dayon. Tatak RMN. Ah, basig kun ana tingali. So positive kagahapon, pagkabuntag nauli an ka. Ha? Basig bawion na po ni ba? Pag-explain og maayo di Mr. Harry Doke. Harry Roque. Eh sira ba ni tigdepensa ni Doke po? Doke meta mo resign na lang ni no. Makruya. Makruya. So sige lang basig sa umabot nga mga kuan, adlaw ilan na po ni ipasabot. Oh, depensa na po. So, wa gitay mahimo ani. Sunod-sunod ang ato is pagsunod lang gihapon sa ato ang mga paglikay. So, pagsunod sa mga health protocols. Daw man ato nga sa di madugay ma-okay nung tata. So sa atong pagkuan, Tatak RMN. Pagbalik og attention ha sa may barangay Istaka. Ha, Kapitan Banga. Palihog tanaw diha sa may kuan be, Katipunan Street, Loyo sa Menteryo. Ha, kay ro ra pipila ka mga individual diha ang nagsugal kanunay sa braha o baraha or sa dula nga tong ets. Ipanglaparo na sila mga naong. Tatak RMN. Mapay gakalisod kaya itong gobyerno karon magsige paghihapon og sugal. O niya dili tagaan sa gobyerno o mga hinabang magsige yaw-yaw. O asan ako ng ilang hinabang? Pastilan Ginoo ko. Makruya. Makruya. Warna oras
ang ato na lang pag-awhag pagbalik ha, taga Dapitan City, atensyon diha ha. Okay, di na ba daw mo dahat bago ulit ka ng certificate of acceptance? Unsaom nyo na mga LSI nga manguli. Di po mo hatag diha. Dapitan City! Tatak! RMN! Good morning ni Jima Mulihar, ni Tata Goda, ni Ida Rial Cadavido, G. Kinsa pa na eh. Maricel Gomez, Marnie Murhia, ako sab ni Vilma Tabibina, kinsa pa, Brina, si Arlene Ligpaw, Prima Dunas, tanan-tanan diha, nga wala mabasa na to, no? Salamat sa iyong kanunay nga pagsunod mga binati na to ang ating paminaw. Kay sayod na nga kanunay, gibo nangitag impormasyon. So, kinsa mo niya. Morning, Sir Mark. Condolence sa former consulting boy, Narbaez, coming from Durumal, Purok 4. Maghapit mo itong, wala ba itong lubong, hapit na. So, yun, ana, wala tayo ikong panahon mga kasama. Atong teknisyan. Tatak RMN. Way lipod-lipod nga komentaryo. Hintog na pag-analisar sa mga issues. Kuskos Batikos. Kuskos Batikos. So, yun na lang. Sa tanan-tanan na, salamat kayo adlaw karon nga Biyernes, pizza 31, katapusan nga adlaw sa bulan sa Hulyo. Holiday, double pay! Double pay ba ni? Mga igsoon? Kuskos Batikos. Kuskos Batikos. Manamilit na lang pag iyon ganin nyo. Fiat hosticar wat kailom. Ipatuman ang kamaturan, bisan pa man ikapukan ngadto sa kalangitan. Kini, ayong pobreng alagad sa kanginan. Radyo man Mark Andoy Baktruya, Tatak RMN. Tatak RMN. Tatak RMN. Tatak RMN. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City.